programa ay rated SPG. Ito ay nangangailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang dahil sa mga sensitibong tema at eksena na hindi angkop sa mga bata. What's the sign? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arman Drama. What's the style? Si ni Risa, ginaingon, dili ta ng tao nakahibaw sa tinuod nga ako. Dunay nagmahal, dunay nakagusto, dunay naglagot, dunay na insecure. Pero bisag unsa pa ipapilit ninyo sa kungan, di na ko obligasyon nga explain ang akong kaugalingon. Ngadto sa mga tao nga wa masuhito ang akong pagkaako. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Salamat sa mong paghatod ako, Kuya Rico. Huwag sa payan ay okay ra. Panauso ka diyo, tiya, ha? Sa oras na pagkuha ka man ako, ha? Mo-text lang ko ni mo, ya. Sige ya, kay nana akong bana ay nag-atan ako sa may pultahan sa Mumbai. Sige. Huwag lang ko ni mo si mong text man, eh. Sige, Kuya. Bye-bye. Salamat. Okay. Akong bana. Laing pinanawan ako. Edgar. Yato to sa ligi kang Rico. Ni-hitch na lang ko niya, Ed. Kay daghang kang pasahero, good. Mao ba? Aw kung kada adlaw jud ay nga daghang pasahero, kada adlaw sigang muangka sa motor ni Rico. Uy, Nerissa, naunsa man ka? Ubag magini mo tabon-tabon, uy. Wa kay to? Dawa, gyud. Sabak is Edgar gabi, eh. Sige, yaw-yaw, bisag naghigda na mi. Nga naman. Nagselos. Kasi ko no kung ihatod ni Kuya Rico sa amo kada uli. Oh, kita di siyang gatod ka ni Rico. Kita, uy. Pirmi mo siya makakita. Oh, banag na ni mo si Edgar Good. Natural nga magselos gina siya ni mo. Wala nga nung magselos man in town. Noon may relasyon si Kuya Rico at Shirley. Ay, bisa na. Lain ang yung nagsapos imong bana. Uy, nga mo angkas kagbutor sa lain-lain na lang lalaki. Da, bahala siya, uy. Bisa gisod ang sakay kada uli na ko. Mga una ta, gutom na ko. Hala, o pa di ka makakaon? Alas hindi naman gud pasado, Ed. Nagpaabot ko nimo. Busog naman ko. Uy, nikaw na day ka? Oo. Kuan man kinang birthday ni Kuya Rico. Unya, gitreat ko niya pa ni hapon. Oh, ba di ay? Sa ato pa, bisakay na pud ka siyang motor sa imong pagpauli din sa ato. Oo, nisakay. Nala, permihan ning inyong gibuhat nga nagtunton ako ni Risa. Aha? Sige hayog, pida. Sige hayog. Kay musayran din ako nga may relasyon mo. Anang Kuya Rico ni mo. Magkadugog mo doa. Nagsilos ng bana ni mo, Risa. Bisag ako mas kumbahin, oy. Kung akong nasa dapit ni Edgar, unya, makikita ko pirmi nga, muangkas kas motor ni Bayrico. Di alam mo bati sa kabana, oy. Mauna, likay na lang ni Risa, uy. Kahit kuya, og tinud-o ng gibahat ni Edgar diha ni mo, uy, kang Rico, nga magkadugo mong duha kung may bawal siya, nga may relasyon mo. Oh, sama, Risa. Unsay kasulti nimo? Sulti diha. Di ako gusulti kay unsaon man ako pagsulti nga ang tinuod mo may relasyon ni Kuya Rico good at Shirley gida ninyo. Ay, bisa na lagi in town. Mas bahay na maglikay na lang ka. Ay, nag-angka sa motor ni Rico, uy, ay na pahatod niya. Nemay buhaton, ha? Aron mawag ta ng pagdudas ng bana nga may relasyon mo sa Bayrico. Panhian ni mong bana sa atong trabahoan. Aron magkuyog na mo inig-uli niyo sa inyo. Oh, kana. Mo ni maing buhaton nimo. Oh, unsa man? Ato ta? Eto di ka. Kining Kuya Rico, sorry kaayo ya ha. Di na lang ko mo-hitch ni mo, uy. Ano man na? Ikay na lang ko, Kuya, uy, kay lain magug kaayo. Nagduda na natunduhang akong pana, hasta nga mga kauban sa trabaho. Nganong duda man siya? Lain ko no, nga pirmi kong muang kasi mong motor. Bida, unsa man? Ate gibuhat nga wa man?
Unsa man? Para atur di kasi bangis ko tayo. Atur kasi niyo. Bangis ba ay? Kuan lang oy, likay lang ta Kuya Rico oy, kay lisod lang magsigsero sa tos Edgar Guit. Ah, manggaya itong silos Victoria. Ayaw, ba noon? ayaw. Sige, sige. Una lang ko ni mo. Sige Kuya Rico, salamat na lang. Sige, una lang ko ni mo na. Sige Kuya. Ay, wala ka kusinahan dito ng atap chip. Usa naman eh. Ha? Nganong karon ka lang na uli? Lisod kayong sakay sa jeep. Unya ni tuyok pagid paingon dinis ato. Mituyok ang jeep? O ikaw ang gituyok sa imong Kuya Rico? Yan ang nuod mo butil. Edgar na unsa naman to nahuna-huna ni mo? Kalain ni mo kunakuna oy. Pida biya ng Rico eh. Ha? Kaupaw lang agi. Ha? Upaw na. Ah, lain bitaw ko. Ako na ganyan masuko na. Bida. Lain ng timplang utok na ko ni Risa. Sulti tinod. Nanood pa mugmutil. Ha? Usman. Sulti! Nanabuang na. Saan naman tao? Nabuang naman siguro ang bana ni mo. Ay, wala lang kumutubay niya gabi eh. Kumusta ko mamakak niya ba? Nagsulti man ko sinuot nga. Dugay kong nakasakay og jeep. Unya ang jeep pagid ako nasakyan ni tuyok pagid paingos amo hasta nga sula lagi. Ha, sultihin ako napatan kay Edgar kay... Ida bangis ko tagod. Hala. Kung karo nga na niya. Sure dia kuya uy. Oh. Nabuang na ka kuya Rico ano magkikarog man ka umantay sa Pero niya. kamuro siya sa iyo na pagduda na itong duha. Bida sila noon. Kuha sa gay ni Musa. Hindi siya matuhon ko. Mas maayo nga. Tinudon lang na ito itong ikatupusan niya na itong duha. Sabada kuya uy. Oh. Gar, may party mi karong gabi iba. Mag-party mi niya. Uban ka? Dili. Uban lang. Pwede magud magdagban na or asawa? Dili ko. Di ko ganahan kay. Ma-out of place lang ko. Ma-out of place ba uy? Sure ka, di jud ka? O ikaw good? Basta ha. Uli lang sa saktong ting-uli. Gikan sa party. O Edgar. Oh, kung mapag sa kababae nga mo apel sa atong red wine drinking contest. Kisa may ganahan mo apel diha. Kinsa diha oy? Ay, si Nerissa, ay! Oh, dali na ma'am Nerissa, dali na. Taka na dali. Taypasa, ay. Di ba yung ano kanyang red wine ha? Basig mahubog ko. Ay dili lagi ma'am. Dawatin na yung usa ka botelya red wine mo. Usa ka botilya di ay? Oh, okay. Tag sana sila ka botelya nga red wine. Kinsa tong botelya sa red wine nga gamay na rin mahabilin, mao ay makadaog. Okay. Ready? 1, 2, 3. Tuwag na! Go na rin ka! Kaya na ni Mulay! Sige, sige! Ina! Sa naman eh! Sige, inom! Sige, ipera! Oy, kamay na! Hello, ikita may mga ito din ni Risa sa ila. Nga pulo sa matataga north, dapit. Uy, hupog naman tao ni Bayana. Ang saon nga. Hapit may mahurot ang uska botilya nga red wine ganina sa contest. Maulig gining dili ana dog inom, uy. Dali ra malipong. Oh, sa problema yung niamang mo din niya. Ay, si Risa lagi, uy. Hupog man ni, uy. Yung way makatod niya sa ila. Oh, ako na lang. Oh, Ha? Ikaw? Ako, God. Ako rin bahala na niya. Sige, sige, sige. Saling mo na ko. Kukuan, Rico, ganang... Sakwaan ng lutanin mo ko. Uy, palaw Ay, ba? di, ang ako ba? Ang akuan ba? Ganang... O saan, nga makikita yung bana. Nga ako siyang gatod. O niya, magsilot. Niya masukor sad. Hamo ni gayon na nga. Kasumbag na ko niya. Dali rin siya. Gatod ka sinyo. Dali. Nilisa, okay ka lang? Baywen. Ano kuno niya? Okay ka niya? Dili ko. Sabi mo dili mo yung motor. Kainom ra ba nila? Parking na yan ako sa kilid sa trabaho. Okay, nakainom matag ka. Ay na, Taxi, pagpunta. taxi lang, taxi lang. Unsa? Nini, bay. Pwede ka sa. Naog na ako asawa. Bida. Palawman ng kamay. Nilap. Salamat, bay. Tara, Ner. Mahuway ta sa bunang dapit. Dali. Sana all. Oops. Ngayon sa mga silos bana ni Manori kay nindot kay kagporma. Sa na kay anak pero lami kay mong kaglawas. Telepon kami, lips to lips tayo. Iko. Yes, ako ni. Well, Utong na niya.
Kasi, buhat. Kuya. Yung nga yung mata. Ayaw, kuya. Di na ni madagaya. Bukod pag yung sulog. Ayaw, lagi kaya ko. Ayaw, kuya ko. Hindi na ni. Kaya ko. Kuya. Perfect kay ka, kuya. Perfect, kuya. Carl! Din ka na to gabi? Ano tani mo ko? Din! Kuan, Palawman tani. Palawman ito sa mo. Usaman, sa motel. Kauban ni Kuya Rico ni mo. Pura na inarisa! Mihila kog maayo sa tubangan ni Edgar. Unsaon nga nakasaha man jud ko sa kong bana, nga gibasuran na kog maayo nganong nahitabo nga nakigdug kog laing lalaki. Dagong sa para nako kay may bana manggod ko. Mao katong buhata nga gibasuran nako sa tibuok kong kinabuhi. Mao to makasama ang kaagi ni Risa dinhi ning atong tulumanon. What's the style? Nagbasol sa kinabuhi is style. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.